lalaki din. Makasugat ti panagkita ni tatang mo kanya, Rosa. Baybay amlatan ni tatang ko. Di mon ikaskaso, Puldo. Lalaki ti ni tatang mo. Mura na ngawan mo madingar aramida kung kuwana. Masikuran ka nung arod kan kang agtugtugaw latan iti sangwanan ti laptop mo. Anya? Inlawlawag kumaten kan kuwana. Asaan ka nga agay ayam laeng iti sangwanan ti laptop. Imbagak ngagtrabaho ka. Di mo kumaratan yung bagbaga, tadi na mo lamaawatan mo ang natitrabaho. Jakman amo kini tatang. Uray ka sa ti panangipalawag ko. Pulos adi na lang maawatan. May bagbaga may isa ka mandura. Di na mo lamaawatan dahi tabakay. Ay, kaya't ko apalsiitan dahi apul daw. Tunggal lumabasak, nakasagaw iti laptop. Aday ta ka man ako nakaw. Day talag dildilaw tar aramidon. Kasano ajak dilawan dahi amanugang maaw. Agmalmalam anak kasango iti laptop. Ha? Agmauyong ang jawanan baay. Apay anay bagam nga agmauyaw ni Puldaw. Kasana, pasaray umisam. Kinagtantanamitim iti sangwanan ti laptop. Anya? Jak maawatan dahi ataaw. Umisam kinagmisaot iti sangwanan ti laptop na. Ay, agmauyong dahi nga asawa ti anak ta. Ay na, di mo kumasawon ti kasta, Mariaw. Ang mga nuad na pampanunutan na. So anak ko lang maulisam kan agusto. Manipod na ikamang dahi ataaw. Santa pa'y ambaw no anya talaga ti panggadan na. Nabiit pa'y laeng anay kamang di Puldaw. Iso asaan ta pa'y nga amaw no anya dagiti aramidan na. Ay, kaasila ang ni Rosa nga anak ta. Nakiasawa iti pagtay. Kumusta ni Bayaw Puldaw kasin si Rosa? Anday di balay kasinsin-alan. Oh, apay ay akom kumusta am? Kumusta ka? Tamangan magsakay. Apay anak ko nang magsakay. Saan nga ta masikuran nga dalatan ni Balayaw? Yak pa'y makita nga umarubayan. Makumikom lang ni Puldo kasinsin-alan. Di yulatan ikaskaso no anyaman dagiti makikita yun. Pasensya ka na. Ang masikura na ka mangkikita kun ni Bayaw Puldaw. Kadalatan ni Balayaw. Agpada kayo kinitatang amasiksikuran kini Puldo. Uray ilawlawag ko kada kayo no anya ter aramiden ti asawa. Saan nyo matla maawatan? Ha? Uray adda iti unag ti balay mi ni Puldo. Agsapsapul latta. Anya? Saan akaskin ka nga istambay kasinsin-alan? Naglaing kang agdilaw, ngumawan mo't tinatalgad apang gadam. Kasinsay? Saan akaskin ni Puldo? Nga uray at dalaang iti unag ti balay me, agsusweldo. Nay, si kamot gaya ang Puldaw. Una nang, kumay ko idagas na iti karne ti baboy aginatang ka. Imbagla si daan nyo ka ni tatang. Ay, agyaman ak Puldaw. Sigurado ang maragsakan di tatang nyo ang makasida iti karne ti babaw. Awan anyaman na nanang. Nay, saan ako nagbayag? Agawid akaw. Wan baraw, ulitag man ang dagi ama. Nabsogak abakad. Nasaya at no kasta, Maria. Ay, udayam. Adabit pa panaka. Si kapay lati makam mo dito'y balay. Ay asino nga itaaginaw kadagiti pinggan anangananta. Ay, katsikan ati aginaw. Naglakatrabaho na ita. Masadutak nga aginaw. Inawam tulaan nga no sumangpan. Anya? Wen, kaya't ko ti maturog tanapsugak. Karne ti baboy ko naman. Nagganas. Agmerienda ka pa eh. Amok amabisin kan lakay. Nagyamanak ba kahit? Ay na, mabisi na ka talagan. Makabannog magkagsurat iti script. Isungarod ang nagaramid akon iti merienda. Tamok amabisin kan. Ay. Naglaing kan, Senyor Puldaw. Ti anak ko pa yan, ti maghiyawat iti merienda. Masalbag ka? Tatang. Si kamot gayam tatang. Anya ti kaya tasawan daytoy alalakay. Iyawat mo abed, akasapulan na, anak ka. Ay, saan tatang? Ang trab-trab. Ay, awanan ti ado pa ya sa Orosa. Awan serbi daytoy alalaki, tapapakpakan lang. Hoy, Senyor Puldaw,
danugag na itasumsum mo. No di ka pa'y tumakder di tasangwanan ti laptop. Tatang. Na, nakakaasin ti anak ko nga trabaho di ti unag ti balayaw. Idinto ta sika. Agtugtugaw ka agmalmalam iti sangwanan ti laptop mo. Gustong tatang. Ay awan papain mo anay kamkaman. Ah. Taday talatan agtugtugaw ti aramidam. Anya? Sinalbag na jaya puldo. Parigatan na launa yan ti anak ta nga agtrabaho iti unag ti balayda. Manlalakit din ni Maria. Nagpungpungtot ka man na simang po dito'y balay. Kasanumat ka ba'y? Masya na kiti anak ta. Iyawat na amin nakasapulan ti asawa na. Ay nagbain ka kumamot kin ni Puldo amanugang ta. Awan madengar aramidem na. Nagsimpag kan saan anaibaw. Anya? Katno ni Puldaw tinangtad iti karni ti baboy asindata. Anya? Kabos-bosor mo ni Puldaw. Nang isumot ti makatultulong ka na ta. Uray mula inuki tinagsida iti karni ti baboy nga internet. Sigurado ka? Nga isutin ang tad iti karni ti baboy asindata? Wan ko naklangarudaw. Aya? Sumanao ka. Ngam di mo pa'y amuan ni Puldaw ti mangmangtad iti sidata. Di mulatan ni kaskaso dagiti ka aruba. Bakit? Di damat amo aman nurat ha. Manangum sing amin dagiti kaaruba. Makibiyangan da amin agaraw ta. Saan tamat abibiyangan ida, lakay? Ay na, agsakit latirik na, matutupang ida. Di kalatan nagsasaw. Tinapatag, agbiag ta na saya. Lakay. Ala, baybayam lataidan bakit? Sawon dati kaya't dasawan. Day, matamagayam ti siya tiyo. Way nang Mariam. Agtugaw ka ata ginom tayo kiday. Ay, una ka na ka na. Arak ko naman. Kakadwa, ikanyo iti arak na Uncle Kaw. Iya si Degyo na itapulutan tayaw. Agiyaman nagbabaraw. Naimas ti pulutan yo ah. Pasiga karne ti babaw. Way nang kay. Agpulutan kay ti karni ti babaw. Kakaisuna na ka daw. Ay, una baraw. Sapay paborito nga pulutanan ti taba ti babaw. Senyor Puldaw. Kanya laki din ni tatang. Inawagan nakmanan iti Senyor Puldaw. Tay tama na laptop mo ti sang-sangwam, senyor. Napatpatag ka din day ta laptop mo. Ni asawa pa. Ha? Abagano kakaita umpayan day ta laptop mo. Tunggal lumabasak dito'y balayaw. Nakasango ka iti laptop. Apay nga gisam ka. Makapaisam ay ate magbagakan ka, Senyor Puldaw. Imbes kumaanapan ka nagsabol iti trabaho. Tapno at napang biyag mo iti anak ka. Ha? Pangalalami ti kwarta agas gastusan yo iti anak ka. Siguro, dragload ka niya. Anya? Ewan no. Huldaper ka. Iso nga talata kwarta mo. Kanya laki din ni tatang. Tatang, agawid kayo. Napartag kayo man. Sige mo, sa anak ka. Ito lang madahin na nagitumak. Narigat mo awan ti alkohol, iti bagay ako na da. Tatang. Ay, dahil tao yasawam ti bagbagaam. Tadadailan ti ulo na anak kao. Nakatugaw nga malmalam anak kasago iti laptop na. Pasaray umisam, nagmisam mo. Ang sasaw nga agmaymay siya. Kasarsarita na ti laptop na. Ay natatang agawid kayo kiting. Saan abagtit ti asawa? Ay, no saan na bagdahit? Apay nga raw na kasarsarita na ti laptop na. Pasarayag ka tawa. Huston tatang. Engkay kid di maturugan. Hoy!
di mo man kanunungan sa ito'y jobless nga asawa, Rosa. Abay, di ka masikuran ang magakit-kita kadkuana. Anak kasangulatan iti laptop na. Ha, isno kaktubay. Apay, di ka matan bumangaw, Mariaw. Maditirik na. Bakit? Anyat marikrik na, Maya. Nasakit, entero ka ba di? Ay, sus, nakulikur kang samot ang lakay. Iwan bakit? Nabara, ha? Maulawak pa ikitin. Anya, Ni maton sa bayan ti presyon ti Dara. ay kasanong arudaitan, Mariaw. Itaray na kumahay kayo ospital. Ay, daitan di parikaw lakay. Wala raman. Anyang nga awan. Adamot ni Pilar at tumboy nga anak ta. Hingka dumawat iti kwarta kenkwana. Ay, sabagay. Baknang dayay nga anak ta. Tada negosyo na. Nagpintas ka nagdakal ti balay na. Nagagatumat nga bahay na. Sana kas kinimundo. Aday talalaptap na ti sang-sangun na. Bala, mabit lang nga tayo nakdumawat iti kwarta, iti anak ka. Malakar tingam tapno may taray na kao ni kay ospital. Tanay, danda din nag-upsat ti anas ko baka. Ay, nananang, awan maitid ko ang kwarta. Nakaswalmat lang yung tatang. Apa yan nagsakit? Nagbarbartik na kami, hindi ka naman. Ito, ang sakitan. Ang mga nagpampambar lang ang masakit. Tapno makadawat kayo, iti kwarta kanya. Agawid kayo kitin. Nas ka na ba itaray iti ospital ni tatang mo, anak ka. Nangataw, tigurigor na. Diyak kayo timangtid iti kwarta nanang. Ang mga nigatang lang ni tatang iti kwarta daw, tawatin nyo. Anya, kung kayo dumawat na iti kwarta king ni Manang Rosa, marang ikan na kayo. Ay, anya kumagay ti kwarta da anak ka. Si kang garuti na sitgak ta ado ti kwarta. Muray ado ti kwarta. Diyak kaya timangtid. Diyak mamati ngagsakit ni tatang nanang. Anya, nagsakit man binang. Guna na. Pingamin nagbartag. Ay, maulaw akong bakit. Dandanin mapugsat ti angis ko. Nas ka na may taray ako ni kay ospital. Awan ba't nga rin pagbayat ti iti ospital lakay. Unak man nun napan kay kay balay da pilarato ko'y nga anak ta. Baknang dayay nga anak ta bakay. Nagkapuwa ko ni Jay Balayta. Lumawanintan na kwarta apag pa-hospital mo. Aniya? Diyak pa'y nagustuhan timbaga na. Gunggunam ka na tanagbarbartag ka. Imbaga ni Pilar dayta. Wan, binanawa ka dagos ni Jay Balayta. Naimulay ding anak mo nga uri baknang. Kumpet ka na yung bagkanyak tatang. Siya kung timangipan kan ka iti ospital. Aniya? Wen, namuwa ka masakit kayo. Iso siya kung timangitaray kada kayo. Awan ko tami apagbayad ikay ospital. Ala, di yun pagparikutan day tatatang. Siyak ti agbayad iti magastos yu iti ospital. Wen, iso nga awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Ay, agyaman na. Tatanda ni ako naging bagbagay. Kunak namatay ako. Nagyaman takin ni Puldaw. Ta iso amin tinaggastos dito ospital. Ay, nangalaan na nga iti pagbayad na dito ospital. Kaya ay malalaptap lang. Isang buwan na. Manurat iti radyo kan drama iti YouTube ni Puldo, tatang. Iso akanayon nyo ang makita na kasango iti laptop na. Aniya?
manurat iti rayaw ni Puldao. Wan, tatang. Uray no adalaang iti unag ti balay ni Puldao. Agsusweldo lang ta. Ay, sasapa. Kababae, nagiti pagbagan mo talagang kuha. Nasingpet kan man nakaawat ni Puldo, tatang. Ay, mababae na ka. Iso asa na rumbeng akad ngam jay tao lakay. Sado, makapabwisit kung kunam. Ngam iso mo tinangitaray kan ka dito ospital. Iso pa'y tinagbayad ka dagiti agas ma. Impagpay ni Puldo ana ikamkamang laag na nakatunaw. Saan kitakas kinipilang atumbol nga anak ta. Ay, ada kwarta nang agpaysa. Ngam di namot amaw titumulaw. Ayan ni Puldao. Ay, kitawak iti pamakawan ken kuana. Ay, kababaen da ito, ingay naramit ko. Bueno, papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasalita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nalpas tayo na nangal daw. Si kanti makaamu nga aginaw kadagiti nanganan tayo, Leia. Wala nang. Agdigo saktad da papanak. Sa di naman ang tipapanamon, mapan ka man nga ta makibinggon. Dinak man pakipibyangan si Kahulyo. Dinak paritan amapan makibinggo. Kaputa mairan ranod kamat iti pangabak ko. Di mo amaw, ajay inggatang mo itay iti sigarilyo. Kat nangabakak dayjay di kalman. Anya? Iso adikan sumanao kunakmag. Amangan nuday ta pa nagsasaom no kastoy nga grubrubwata. Kat isupay timangtad iti malas kanya. Anya? Ay nananang, dinggin nyo kumanitata. Sartingan nyo kumanday ito pa nagpingbingguyo. Agpada kayo la iti amam asao-asao. Ngum nanang, amangan mo dagi pulong kadagiti pulays. Magsugsugal kayo di balay taan ti Luisa. Narigat ay. Ha? Kila sasawom si Kaleo. Ala, aglisi kay tidalan ko. Amangan no imun unan dagiti kakadwak. Saan amabalin amaladawak? Sa litra nga ba? Ada kurkuran na. Numero 13. Yaw, kanya. Awan kagi pa'y tinagbinggaw. Ay na, ay, nakarugi kayo gaya man. Nay, imbag man tanakaw may kakura. Kunaklakit din, no saan ka makaumay ita. Namain, ikay kami pa yan ang lugay. Ay, umayak at talaga anana. Saan amabalik na sa anak mo man? Naladawak laang, kaputa sao dagijay agama itay agrubrubwata. Ay, kasta ka day. Malangarudan, agyaplag kamutan iti kadsmo. Tapno ado tayaw. Aguray kamut anana, pag ginanaundak pa'y mut Ay, saanun? Inanang, agyaplag kakitday. Nagbayag kan. Okay. Sakman mat nga rod ti agpula. Oh, sigay. Rugyam nga rodan. Umuna abula. Sa letra ng O, kalbo, 70. Anya, matanday ta pa nagbulam si kakura. Kita manday kabay sa dusinakad ka. Ultimo bay sa awan pa'y kalbuna. Relax ka kanina na. Dayto'y may katwa bola. Sigurado nga addan kita karno. Oh, dayto'y. Second ball. Sa letra ng I. Sayot. 16. Ay, ang yabatan. Kita manday cards ka. Awan 16 na. Nagalas di pa nagbulam. Ay, nanana, relax ka kami. Ay, relax nga ibagbag ang magkura. Mala, yung mo manday ta pagbulahan. Tasyak man laangan ti agbula. Nagalas matan, dagiti numero nga iruruar mau. Day, si kamat gayam ti masabat ko, kura. Wan, tata. Narabian ka. Kahit awan pa'y silaw mo.
Sa dino ay tinagkapwa. May dugmam kantulaki day. Sa dino kumapay ngay tata, no saan nga ijay balay da kumarik Alwisa. Kun nairwama kon amarabyan dito kalsada. Iso asanak ang maidugmam, tata. Nagbibinggo kaya. Ay na, impagpay kada kayaw, marabyan kayo ijay sugalan. Gamsya, kadayo nakman amarabyan ijay bangkag. Kasta talaga, tata. Mana, inakong tata, tanay. Awan silaw ko, kat nasip ngutan. Ne, di manong di talapayag mo tiis mo asimungad ako ra. Alangan mo. Siguro nangabak ka niya. Siyempre nalaing da ito asawam. Nalay nga sa asawa. Saan amala itilinay nga tisugan? Ay, sunana. Lumabalin, sardangan nyo kumanday ta pa nagbingbingguyo. Ngamin, uray kayo la marabrab yan, kapoy tiday ta. Uwin nga rod nanang. Di kay ka di mabaing. No na ipadugmam kayo iti kalsada. Kapo iti dayta pa nagsugsugal yaw. At dayta, sagiti anak mo, di magbagakan ka nga inadak. Anya, kasangsangpot ko pa'y laang. Ngam sao kayo manin asao. Makauma kayo. Ay na bakit palagi panda ka lang. Kaputan ini kaya't may sagmak ka. Ngam no di mo kaya't adenggan. Ay kat adakan ka daytan Yaw, sinay, isimpayom dagiti kalsiyom. Tapno agrugi kayaon. Na kayo kay sa litra ng posisyon ni kumaray. Kini kumparay, namat maturog na. 69. Ay nasi ka na Maria. Simpaam manday ta pa nagbulbulam. Numaaba ka klayta ang pasol mo. Anya? Tilan tumot ngamin ingkay bagbaga. Kitaam, oray may sala kuma 69. Awan pa'y mag. Yan nga kalakit din ay akura. Nangaw ko lang dayday si kamata. Ay nano siyak tibad mon. Dinak marabak-rabak akasta. Ang mga no amin kayo dito. Magpapasak dito ungot ko. Anya? Nay, si kabanan ti masabag ka. Ora, narabyan ka manan. Na, apay kaya di kabatan matagtagaray. Mabalin mo't asabaten naklatan nga uray saan da ko nakasarita. Apay ngamin ay ano marabyanak. Anya ay ti bibiyang yo, tata. Anya, kaano lang itinasapat ka anak mayat ti panagdaydayan mo amagmag na. Ay ngamita, kas kalatigrian na sabat ko dito'y kalsada. Anya. Ay siguro, naabak ka itibingguan niya. Laklakayan kala asao-asao. Magnakamanlatan, sumanao. Itaman pa'y akas na tiyangayo ang nagawin na lang. Mas kayo nagigiray. Di nakasarsarita si Kalea. Diyak kaya't ngadda sumanaw. Naawan na saya at nga ibaga. Pumanaw kan. Anya, siguro naabak kayo itibingguan niya. Di nakasarsarita kunakmat. Awan bibiyang yun no kastoy tilangak asim mangpat. Ay nananaw, no di kay kumangamin na panakisugal, di awan ko matiparikot yo ita. No ingatan nila ko matipinaimas na sida hindi kwartayo may paabak yo. Di nasayaat ko ma. Bawiyak amin inton bigat dinaabak awan pad ko. Sigurado nga ag-triple da jay. Anya? Anya, gaputan na abak ka ita, di ka mangrabiin. Nalpas kamin anangan, ngamsi ka. Adda ka kid din dito'y suli na kami suot. Di ka man sao-asao si Kahulyo. Laklakayan ka mo na. Anya? Inak awis-awisin amangan. Gaputad da bukod ko a panunot. Mga naklatan o mabisina. Anya? Si ka lang arudan ti awisin amangan. Si ka pala ti makapungtaw. Jak nga rod kaya't nga da sao-asao no kastoy nga da pampanunutat. Nawatam! Nawatam! Anya? Ay makaambo ka man lang eh. Naabak ka lang itibinggaw. Pagpapasam kit din na tao. Nay, nagsapa kayo mo kayo na nakarugwat nanang. Sa dino nga iti papanan niyaw. Awan bibiyang mo, Leo. Di mo dadaulan dahil daw kita. Nanang? Jak kaya't ti sao-asao. Nanang, diyo ko na mapan kayo man na nagbinggaw. Nagsapaan pa lang. Ay, no adda award ti Jay Sugalan.
Da kayo, timus punctual nanang. Sardengan nak ko na nay. Masapaak ang mapanagbinggo. Gaputa kayat ko abaw yan. Iwan ay anaabak kini kalman. Anya? Ay, talaga gaya manamnamaan nyo ti makabawi. Ay nananang, ang mga nuday ta pa nagsubliyo ita. Kit manayunan pa iti maabak kada kayo. Kasano nga men ajak mabak? Kat pasigmet ang makamalas amin nga ibagbagayo. Anya? Iso apang nga asiman. No kastoy nga grup-grupwatan. Tidak ko mabisitan. Nay, si kamot gayam na ita. Kura, sa dinungay ti papanan. Kat sa dino pa ingay, no saan nga ijay balay da kumari Luisa. Anya, sayag mo asawang mapankan agbinggaw. Anya pa ingay, katwon anana. Anya, nagsapa kami tayo. Awan tinasapa, awan naladaw. O may kakit din. Anya, kaya't ko abaw yun di 1.5 anabak hindi ka man. Sigurado nga ag-triple ti pangabak ko ita. Masigurado nga raon. Wala na. Iso tinaitagtagainop ko di rabi. Iso ang masigurado. Anya. Ne, apay nga jakmet na mga bakan. Maikamanon around stay. Anya nga ikura. Di kamat na mga bakan. Iso asaya ating mantagibola na. Ang mga nuday ta pa nagbulam ti makamalas. Anya. Di ka sumanaon o agibulbola ka. Agtal na kalaeng. Iso day ta ti malas. Anya. Malangarang. Yag mo ti tayam tanay. Si kalaeng ng yawan tayam. Anya. Awan siya matkwarta maun. Kura. Apay ngamin adiskumpyado kaayana na Maria. Adda kwartak. Ay kahit irwar mo nga rudon na. Naabak lang nga rudon kitao. Pilitan pa'y laeng nga agiparwarak iti kwarta. Masipat kan san abak bakatan. Agkawit ak mandangan. Ay, sabak di. Ne, itaman pa yan nasapa ka nagawid ba kay? Ngamin, tunggal agawid kang agapo iti pagbibingguan niya. Nasip nga tayo. Di nakasarsaritang Hulyo. Napudo ti ulo. Ang mga numatong pakak. Anya? Kay, anya kay ba kay? Nag-triple G15 ma. No kasta, ada 4-5 mo ita. No imbagak adi nakasarsalita. Di nakasarsalita. Ha? Ha? Apay nga kasta ka ba tayo? Naabak nga ron amin akwartak. Nalawag. Kung muna ma, di ka matimbaw na mapanagbinggaw. Uray de giti anak mo. Palagi panda ka, ngam talaga natagkan ti ulom. Anya? Naabak ka lang arudan iti kalman. Ngam inulit mo manay. Gapot ta siniguradong magsubli ti kwartam. No di ka dampel ah. Anya? Ha? Kita ka man langan. Di nakisturwan. Inak maturog. Si magpagdaya man ni nanang tatang. Wen, napudot ti ulo na. Naabak manan Iso akasta. Kahit sa dino nga rodan nga itinapanan na. Ada di silid. Inturog ng tipungtot na. Ay, ang nilakit din ni nanang. Noing datang na itimasapsapol dito'y balay di kwarta nga impabak na. O, di nasaya at kuma. Gusto lang. Parang gusto na ita. Ipagtakman na. Ay, mga baka ko. Nanang, bumangon kayon. Tamang rabi tayon. Nanang! Bingo! Bingo! Yaho! Yagyon nagiti kwartayo. Nanang! Ay na, nangaba ka! Yaho! Anya ka din di mapaspasama kada kayo, nanang. Ay, istorbo ka mat. Nagmayat di tagtagainop ko. Ngumadda ka mat amang giling. Anya? Nagmayat di tagtagainop ko. Nangaba ka kano iti dismil. Nagasam man day jay. Anya? Gapo iti kinaadik yu iti binggo. Isupay yung ti matagtagainap yu. Nga uray lang ipok kayo, nanang. Ha? Ken gapo matlaang iti binggo. Takkel tinagbaliwan yun. Saan kayo pa yun ang makasarita iti nasayaan? Anya? Tamang pahinganda ka dito'y balay. Di ka di mapan matibinggaw. Saanan lakay? Nagsingpit ka man ita. Diyak kayatin ti mapanagbingko.
Naamiris ko, nga awan na saya at nga ipaay tisugal itibiyag ko. Kada tayo, Ay na, kamod siya na. Naamiris mo matlagan day tabakay. iso siguro ang nagsasarunoan na abaka. Tapno pag nakmak, kan maikat kong day jabisyo. Nasayaan mo basta. Awan tinasayaan nga ipaiday tagal ka. Ganiti pamilya. Gayaan may sa kapoy ti dayta, mamimpinsan ti panagbaliw mo. Di da kan makasarita itinasaya at dagiti anak mo. Basig a binubugkaw no kasarita mida. Di kay madanagan. Manipod ita, jakon mapanagbing ko. Ikarik dayta, lakay. Malala. Pagyaman ang kunay dayta. Ora, bakay. May ako na, dito'y balayaw. Gaputa di kamutin mauray nga umay ijay balay da Luisa. Nana, Ay, di mo pa ila nabaway, di naabakan ka. ay, uray sana nana. Kundi na kun mawis nga umay agbing ko manipod ita. Ah, Naamiris ka, nga awan na saya at nga ipaay ko. na, mangrab-rabakan sakit di ako, ha? Seryoso ak nga agsasao, nana. Iso ti New Year's resolution ko dayta. Liklika kong ti mapan agsukan. Iso asika, Nana Maria, sardi nga muti. Agbalbaliw tayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Tatang, nagdagaang ti panawon ita. Anya lakit din. Ituan Mike, talaga nagdagaan kaputa sa amar ita. Apay aya, pakasikurap. Kagangay na, tapanawin na nga road, anabara ita. Anya lakit din ayalakay. Amok no apay amasikuran ni Alona nga anak ta. Gapu iti kinabara ti panawon. Apay, anya mo ti amom arason insyang. Gapu tabanumanin nga aldaw asaan ka nagdigos. Anya? Katuan Mike, sa baling ti payud mo. Gapu tadi ka mo lagdigosay. Ay na, didakman pakasikuran nga gina. Digos sakto na kayat ko. Sayang lang di na mapagdigos ko. Isupay amaksay ijay bubon apagsaksak duwan tayo. Anya laki din ay asikuryo. Saan na sayang, tatang? Awan mo't bayad ti danon tayo ah. Basta didak pakasikuran. Agdigos sakto na kayat ko. Nawatan niyo. Sige lang, pare Ruben. Aginom talag. Kakaiso na akaalak tay bayad din lako ka natang. Ay katwan na pare patay. Oh, ano yung tipulutan niya? Yaman kami, insyang bakay. Nagpanglo ka laki dinaya. Ay nalakay, nabangluak at talaga. Gaputa kadigdigos ko. Sigay, panawan kayo pa'y dito. Wan mat nga agpay so paray. Nagbanglo ni bagat mau. Ngam, apay nga ay. Apay nga. Ay, kabaliktaran sa amot ti angot yung adwa. Paray. Anya, sika talaga pare. No anya la ditan ti madmadlaw mo. Anya lagi dinaya. Aginom takitin. Ay katwan na paray. Inumlat ta nga raot. Nasaya at tanadanon kang agtugtugaw dito'y arubayan nyo patay anak ka. Agsarita taman. Kitno di kay mo't sumardeng nga sa utatang. Kasanungay ako na yung agsarita tayo. Ay naku marumanan ti kinapilusupom. Anya lagi dinaya ni tatang. Agkurtret manan day tamuging yaw. Anya ngamin ayati kayat yung apagsaritaan tayo. Ayin siyang bakait. Mangyag ka man iti kape may kinay tatang. Wow, lakay! Aw, anya ka diti bagayo tatang. Sinapsapayo matimay diti balay. Ay, napatag ti kagara anak ka. Sinapa kong timay tapno maabutan ka diti balayaw. Oh, lakay. At tuyag ti kapiyo kinitatan. Sulat na tinilamisaan iti sangoyaw. Sigay, panawan kayo pa'y. Agyaman na, insyang balasang ka. Itatatang. Anya ka diti bagayo kanyak. Akasla na ka-importante launay. Talaga mo't nga importante ti kayat kung ay bagakin ka ita. Nagimas ka ti kapinaya. Ibagayo kit din. No anya tay tatatang.
Direklamo na giti kang balay mo, kan ultimo ka rubayaw. Naa, anya ko matireklamo dagiti kabalay ko tatang. Nagkagatak mo't ama panaggarden ah. Jak mo't di question na randay ta. Kaputamok mo't atalagaan nagagat ka. Agam, talusan mo't kumatibagin ba anak ka. Nagmursen ka nakitaan. Nagdigos ka mo't ah. Sa bali at talaga, tipayod mo. Oh, inya lagi din aya. Masatutak tatang. Malaminak. Kaya maginadang ka iti magdigos mo. Basta nagdigos ka. Imbag numarakop mo pa iniin siyang abakit mo. Bukasta mo tipayod mo. Anya lagi din aya ni tatang. Adda ka din yalon, agayim ko, tatapat di. Adama at Maria, ang balasang ko. Sumrag ka. Adda di tao nagtigayim mo. Ay, saanim tatang? Pakibagalatan taurayat dito ruwar ni Alona. Agure ka. Nanananay. Apay nga aputam na agong mungay. Kung ngamin tata, nasakit ngamin ti agong ko. Isong ap-ap po to. Sige tata, mapana kon itisirok daya kayo. Pakibagalatan kin ni Alona nga adda. Nanananay. Naglukon. Agapot kit din ni Mayriam. Kasla nagbangsita kiti pa nagkunana. Siyang bakay, sumango ka mo na kanya. Mahiliw akong kagkabagay. Anya lakit din aya, maturog ka kitday. Rabi masapa ka pa'y abumangon inton bigat amapan iji garday. Ay ngam, aglin na ilo tapay mo't bakay. Anya ka lakit din aya. Nabanno ka pati, maturog takit din. Ay, kapasagwang tango. Asano ko mga agit na raw tangay. At nakati ipagpagam bakay. Awan, maturog takit din. Intong maminsanton day ta ipagpagam alin na ilo dita. Apay anak kami suot ka, pare patay. Adda ka di parikot mau. Adda pare Ruben, nagdakal. Anya day ta paray. Apay nga taparay, saan mo tinakayat ni bakit ko? Di agpara ko kanya. Apay nga ta? Ibagak paray. Gamdi ka gumurgura kanya ka. Hindi mo, pare Ruben. Imbaga ka din ni bakit ko? Di ka punakan ka. Anya lakit din paray. Saan na masapol nga ibaga na kanya ti makagapaw. Anya nga minti amom amakagapo ang nagbaliw ni bakit ko kanyak pare. Mailiw akong kankwana. Ngam di namot kaya tagpaarakop kanyak. Agdigos ka ngamin paray. Uray kita. Isupayin amis maut ti umarakop kan ka. Basta agdigos ka. Anya? Apay patay, anyat masapol mo. Nakaumay ka mo dito balay. Dakal nga rin ti parikot ko tatang. Anya nga minday ta aya. At dan samot sa baling aramidan ti asawak tatang. Anya laki di. Apay mo't anak ko nam ti kasta. Kasano? Kadi namot kayatin apulos ti agpaarakop kanya. Anya laki di. Ay day tala, di pangibas-bas saram iti kasta na suspetsam. Kituan tatang. Mamirisan ti makagapaw. Pati kakit agsususpitsa iti saan apod no anak ka. Yalaki din ayat ti kastoy tatang. Sapay talaga ang mailiw akong kinibakit ko. Maup-up lang day ta nga iliw mo no makarit na ka kumamay patay. Anya kumangay ti mariknak tatang. Tilaeng mo't nalamiis a panahon ti marikriknak. Kaputawan mo't ti kain narakop ko. Nang runa no kasjay arabi Ay na anak ka. Saan na kaya minsan nga bakit mo ti makita rakaw? Ta agatling et ka ba? Anya laakit din. Sa anak mo't nga inanglit at atang. Awan tupay maangot ko anabangse. Ay anya laki din. Na-immune kan. Kaputa angot mo day ta. Ay agawin ka man. Kay kagdigos. Tapno kaya't nakaakaigta ni bakit mau. Paray, apay ka di nga inawis na kita dito'y balayaw nga ginaw. Anya ka dito kasyaw. Awan pare. Anya lagit din aya. Apay, masapol ka di aya nga adda okasyon. Aginom takid di. Piyala pagpapudot ka. Kaputa awan mo't kain narakop ka. Anya, kit agin narakop kayo ngamin ni Mariin siyang. Dahil nga rin ti parikot ko. Kat na istoryak mo ken ka itinaminsan. Naatapan ni bakit ko kanya. At dan samotin sa baling ipang pangruna na. Di kagatang itimaday, paray. Nalabit nga adalaang makagapo no apay. Kat day tatitakwakam ita. Anya kumangay day ta ang makagapo. Sigud mo't asaan anaatap kanyak na insyang. Idi siguro day ta paray.
Idi managdigos ka pa ilaan. Anya, nakaluto ka din, insyang bagat. Wala kay. Ala, sumango kan itilamisaan. Taon na ka naman. Mangan kami to, inton madamdamakin ni Alona. Saan kami pa mabisay? Anya lagit din. Apay ngay akasta, kasla didakmatan kayat akalang lang amangan bakay. Apayan? Saan mat akasta, lakay? Ngam di mila maiturad ti sumango kan ka. Gaputa umatibo or mutan ti kinaanglit mo. Anya? Apay? Kasta lang mo ngayon ay ati abot ko na ultimo panangan kat di dakon kayat nakasangaw. Ay nalakay namin ano ngayon bagakan ka dayta. Imposible mat adi mo marik na ang nagkatulan ti bagbagim. Gaputa na bayang una yun adi ka nagdigdigos. Anya? Ay kalayo nga rumot ang mapampanugak nga kapuy jay garden. Ang mga numawas maag mga. Bukan mo kaya mas daaw kan tula siguro. No awanan mayat nga umasidagkan ka. Gapu iti kinaanglit mo. Anya lakit din ayati kastoy a tao. Nakarumpot ka din na mapanidya pagadalan anak ka. Wan, tatang, apay ka di. At paili agidantan nga agudong. Ha? Kwa tatang, apay, nakarupot kayon? Di kay pay mutla nakasukat. Sabsabali ti angot yun. Kapabain ka dagiti tattao. Saanen, mapanak madla gumatang iti abuno kan agas dagiti mulak. Marugita anak tumatlaang no agsukatak. Ang nakababain, tatang. Amangan no ibaga dagiti tattao, abay-bay anda kayo a pamilya. Pangaasim tatang, yung kapay agdigos ka nagpulas, sakbay amapan ka dyan sentro. Anya lagi din ti anak ko aya. Wen ka di. Agdigos ak tulaagang no makasang petak amapan gumatang iti abuno. Makaamu ka man laangan tatang. Ng pangaasim, tadi ka gumidgidan kanyak. Umuna ako. Ay urayan na ka anak ko. Anya lagi din aya. Siyak na agbayad iti pamasahe ta adwa. Alona, friend. Di mo mataninuray ni tatang mo. Tapno agkalugan kayo ko na. Ay ayaban na kan sa itay. Iso kano ti agbayad iti plete yun. Mabainak, friend. Nagdugyutan na kitaan ti amak. Di na mutin kaya tagdigos. Amangan ngamin no malamin man. Anya lakit din aya day talamin. Ngam no malamin ko ma, Miriam, friend. Agdigos ko ma, ano maipapudutan iti dano mapagdigos na. Ngam saan mo't? Kaskas di latangot, adi na kaya tagdigos. Anya lakit din aya ni tatapat di. Nakababain mat nga agpaiso ti kasjay nga aramid ni tatang mo. Ay, tiga-tiga balasan ka. Napatagsaki de, tas sikapayan ang mismo timay diti balay. Talaga napatay tatang. Ay nagparparikot kami ngamin unayin iti apuyo ani Alona. Gapo iti mangibabain nga aramid ni Pati. Anya ya timadingar aramidan ti asawa. Nagbabae ka day. Nakitigsmay. Unuan niya. Awan kadagita tatang. Ngam na sa isaya at pay kumaa. No nagbabae. Wano nakitigsmay. Tapno na bang lukumalat ka kanayaw. Maawataksan ti kayat mo nga ibaga balasan ka. Apay, di pa ila nagdigdigos aya. Saan pa'y tatang? Ay mangibabay nga raw. Amangan pa'y kit din no kunaan to dagiti tattao ajak mabagbagaan ti asawa. Iso apang nga asiyo ka di man tatang. Da kayon to man ti mang bagbagakin ni Pate. Bareng dungeg kada kayo. Ay, anya laki din aya ti anak ka. Binagbagak iden. Kunak ano dimngag. Bayam tapadasek to man na bagbagaan ni Pate. Kasangay mo kaya man inton umay alawas alo na anak ka. Anya ngay ti kayat mo arigalaw. Agpaiso, tatang? Sagutan dakinton birthday? Un anak ko. Agmay saka lang arod nga anak mikin ni nanang mo. Sige laang anak ko. Ibagam no anya ti kayat mo inton kasangay mo. Kayat ko ti apa nagdigo si Jay Bye-bye, tatang. Mabantay yung mamut aglangoy. Ha? Ne. Kayat kun sa dayta anak ko. Sige. Agaw ting tayaw. Inton kasangay mo. Kitain yung nipatein siya. Alo na, apo. Mayat tilalanguyan na. May nauna yan. Ha? Ay uwan nga agpaiso tatang.
Baybay mo't lagayam ti makapadigos ken kuana. Wen nga rod nanang, idi pa'y ko mga imay tayo dito eh. Ano na? Pinsang bagal! Tatang! Anya pa lang ay kararamitin yan. Umay kayo na ha. Nagmayatag lang ako. Una kay, sige lang. Umay kami to indun madamdama. Anya lakit din na yan ni tatang. Agdigos mo't gayam na baybay ti pagdigusan na. Ay na, nawanugak ka naglanglangoy itay ijay baybay insyang bakat. Nagbayagkat ngamin ajak naglanglangaw iso ana ikaw aksa. Kasta ka dila kay. Kad, anya ngay tirik nam itata nakadigos ka. Presko ti bagpagyasan ka. Nagkituan bakat. Kahit pasensya ka. Kunak ngamin no okay lang nga uray sa anak ngagdigaw. Ngam saan mo't gayam anasaya at itibagin no saan ama preskoan. Katuan mo't lakay. O anya, kaya't mo katitag lang ita. Anya lakit din ni bakat. Rabakan nakmalang. Sa dino ngay ko matipaglangoyak ita. Kat awan tayo mo tanigay baybay. Anya lakit din ni pati. Aglangoy kan ita dito'y takdang lakay. At paisawin siyang bakit. Ay na, mailiwag unay kan bakit. Aglangoyak man nga raw, ita dito'y takdang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Anya laki din! Pare Daryl, nakaadukan san itinapasa na ama. Karurar ko lang, pare Tommy. Awan pa'y baklot ko, nagsubli dito'y parada. Saan pinasuli na? Anya? Ay, wag gayang. Pinaranak ita ni misis mo. Imbaga na, gumatang ka kano iti sidaan nyo. Anya? Awan mo't imbaga na itay kanyak pare. Kay bagbagaan na nga ron, pare. At dalatakin ka no, di mo tong palan tibilin kan ka ni bakit mau. Awalatan pare. Gumatangak iti si daun mi. Kat idagas kunto ijay balay mi no madamdama. Ay, at dapay gayam imbaga na. Ah, anya day ta pare? Awan ka nun bagas yaw. Gumatang ka kanaw. Mala. Katangak to amin da kita, pare Daryl. At tuyan da kita impagatang mo kanya kasi daeng kan bagas bakay. Anya, sa anak mo't ang nagpagatangkan ka. Ha? Asinaw, tinangibaga ang nagpagatangak iti masida kan bagas tumay. Imbilin mo kano kin ni pare Daryl. Iso aginatang ko da kita. Ay, rinabak nakalaang dayjay akong pareng, namati ka mutta na dagos. Ah, ay sus, anya lagit din daye a tao. Na may saan nakmanang ni pare Daryl. Di ka pa'y laang na irwam iti dayjay a tao. Seryoso ang makisarsarita, ngam awan mo't gayam kinapudno, dagiti bagbagana. Ne, apay, anya tikat katawaam Daryl. Ay, naapaw, rinabak ko manan ni pare Tommy. Imbagak la gumatang iti sidaan kan bagas na. Inaramid na batay. Next kanyak iti ni pare Tommy. Nagapad na kanong agasawa gapo kanyak. Kat, pakaragsakam nga rin dayta nga inaramid na. Bain, nagmayat tirik na. No, damarabak ka. Anya lakit din Daryl. Nagalas dayta nga wain. Nagmayat tupay. Nagragsak. Wah! Ay, ang isap ataw. Ay. Ay, natinagan nila pam na nakata. Ay, mundari sa tinginahon na. Ayawanan kay di ba ay Daryl. Matayak iti kastang aramitaw. Naglaka kaya makikintot na rin. Saan kayo pa'y mo amatay? Maminsan pa'y nga aramidam na itakanyak. Dakas ka. Nyalaka ni Nana Karda. Ay sa anak amang rabrabak Daryl. Talaga adakas ka no aramidam pa'y dayta. Ikatan day nga ugali, Daryl. Imbaga, ta sana na atake di kakakarda, iti panakking lumbuking wala. Nyalaka ni Tata. Rinabak ko lang may. Nalapos nga ron day ta panang rabrabak buking kwana. Ah. Inton kwan, nakasarak ka, iti mangdangran tuking ka. Awan ti mangdangran kanya. Danag yun ay. Ay, baka amo ka, no di nakdenggay. Relax, Tatang. Di kay kadagdandanag. Anya, relax na sasawag kita.
dadakas, day nga aramid mo. Oh, saan mo dadakas na raramid at tatang? Ay, di ka nagkalit na. Saan day dadakas, tinakaro pa ng rab-rabak mo, kadagiti karo ba? Ay, nusak ti mapunwan, agurdosak, dagiti sakam. Anya? Apay, adito'y pala paraangan ti balay me, ti pagnaanyaw na nakarda. Liklikak day di adaray. Diyak kayak tirabak na. Ay na, nagalas ti ugali day jay atao na nakarda. Kunarang Vilma. Bakit hanakaw ngumrabakan nakpailaang iti kasyay? Saan laeng, nga da kayo ti kaskastana na nakarda. Amin tayo, akaruba na. No apay mo't ngamin asaan nga anawaan ni Lenny tinagalas nga ugali ti asawa na. Saan na nagkurang ni Lene, amang bagbaga iti asawa na nakarda. Kanayon na atub nga rin, ngam itultuloy mutlat ta ni Daryl tinagalas nga ugali na. Amo na lang arudan ang naglakaak ang makikigtaw. Kaya't nansamatan ang matayak tawanan bay. Nagswerte kita. Napno ti jeep ko iti pasahero pa kay. Ibabanak to nga rod iti batog ti groceria. Tagumatangak iti masapsapul ta iti balay. Ay, bakit? Agawid ka iti pangaldaw ha. Taglang lang taamangan, Daryl. Uy, Lenny. Kita. Oh, apay? Awan mo ti preno. Dili ka daw. Anya? Kaya kayo pasahero. Baka may dukpar tayo. Anya? Sabi nagpartak ti Jeep. May dukpar tayo. Ay, ko na lang. Ay. It's a prank. Ko na lang. Diyan na Ay, awanan kay kibaing, Daryl. Pinagdandanag na kami ang pasaheram. Nagkato din nagreklamo ang pasahero sa kuluradan ka. Kapoy di pa nagrabak mo itay at andani kayon maitumpar pare Daryl. Anya? Wun, papaayaban na ka ni Kapitan ni Barangay Hall. Agur urayan ijay dagiti nagreklamo ang pasaheros mo. Rabak ko na dahi dyan, pare. Saan ngamin nga ang angaw dayjay pare? Napabutngan dagiti pasaheros mo. Nyamot ang dagi dyan pasahero ta nagreklamo da pailaan. Imbagak lang nga. Joke online. Tinasayaan, sangkon laangan dagiti pasaheros mo ang nagreklamo pare Daryl. Apay nga itakala ang asimangpat. Bakay. Ay. Oh, apay ang nagsinaay ka. Agap-gapo ko dyan barangay hall bakay. Anya? Apay? Anya tinapasamak kan ka? Ba, sinong batak dagiti nagreklamo ang pasaheros ko iti kalman. Daitan di bagbagakan ka. Madingamidar aramidam. Lablabsam ti mangrabak. Diyak kaya ti mabalod bakay. Anya? Saan kanto na matulungan? Tay balod dakmet taninton bigat. Tiliwin da kong nagiti pulis. Anya? Agpaiso ka di dahi tanga ipagbagam? Joke on day. Sige mo, di ka lamaraba kay. Dahi tati paglaingam. Ay! Anay ko, apay ngagsipat na ngay bakay. Kasla nakapapati dagiti pagbagam. Mamusag pa'y maulitin dahi ta. Sinaan kan? Ay, sana? Di na magsinsinaan ah. Talagang aramidak dahi ta. No di ka pa'y lagbalbaliw. Salbag ka! Dua bulanan asaan ta nakabayad iti kuryente, Daryl. Nagbasit mo tenti mapaspasadaam. Dua bulan kay lagi ka dito nakabayad. Ay nano saan ta pa'y la makabayad? Ang mga numaput dantan. Anyala ka, dandanak ko na nga bakay. Relax. Apay ngamin ang nagbasit mo tenti mapaspasadaam. Nagsapa kamot arumwan amapan ang pasada. Basit nga ti pasaheros. Iso apasensya ka, no? Basit ti may intriga. Di ka man agulbod, Daryl. Nagado ka nung mati pasahero itay ko na nito me. Ay kwa, jay... Iso amas daawak no apay abasit ti maititid mo kanyak amapaspasadaam. Ay kwa. Ha? At dan samat tan babaeng Daryl. Ang babae kanya. Ay, pakpakawan. Di ka man nagpanunot iti kas na bakit. Awan ti babae. Anya nga rod ti rason, taapay ang nagbasit ti maitid mo kanyak anapasadaam. Sungbatan nak itinasayaan. Ay, kasmatala Biyernes Santong Tarupam. Apa yan, pare? Ay, na. Una yan day taasan na ay pare Daryl. Kasladak kila una di problema, ma. Dakila talaga pare tumay. Kasano kadakkel day ta problema, pare? Dakil yung miti si ka Anya? Ay sus, dakkel ang arod, pare.
kasla kanibusanan ng tilubong paray. Nay, apay an ibagam dayta paray. Kasano ko mamanumot ng taglugan ni jeep ka. Anya? Uwan paray. Sa bali mo ng jeep aparada. Ah, Riri kami pa yung kinibagat ka. Tapos iti may intriga kang kuwana. ay na parikot nga agpaiso dayta paray. Di nakpayan ka sarsaritan ni Bakay. Anya? Ay, outside di kulang buwag pa yun, ah. Naay. Hindi na pa yun ibaga nga, I love you, lakay. Ay sus. Tapos na sa anak mo ito na tao. Apay ngay paray. Yung patalikliklikan, dakot yung nagiti pasahiros. Saan ang tao, ti pa nagkita na kanya. Ah, maawata ko, ti kayat mo asawan, pari Daryl. Kasla sa iron, ti pa nagkita dagiti pasahero kan ka. Correct, pare. Iso nga, didan kayo, taglugan iti jeep ko. Taglugan ka ni iti jeep ko, nanakarga. Ay, manjak. Kapay ngay? Manjak nga raw. Agluganak lang na dito sa bali ajip mapagluganak kagaway. Angam, siya mo muna nga karga dito yung paradaan na. Uray pay. Jak kayat aglugan iti jeep mo. Nay, kapay ngay? Ay, dagulit ka Daryl. Manjak nga raw. Sa anak pa anak ka first straight. Iso nga aglugan ka. Didakan kayat apagluganan, Daryl. Ha? Oh, kita. Awan pa'y uray may sa pasahero ito ulag titip mo. Gapot ang mabugandan ng lugan ka. Ha? Naga daw tagreklamo kan ka pasahero. Gapo itinalabos apa ng rabrabak mo kadakwada. Wah. Diya mo kayat at tinagalas nga ugalag. Iso nga aglugan at laengan iti sabali ajay. Pasensya kan, pari Daryl. Di matip ko ti kayat dagiti pasahero apaglugana. Ay na, napnam ti jeep mo. Siyak ko mati umuna nga. Karga para. Tiyak inayapan dagiti pasahero nga aglugan iti jeep ko, pare. Iso a pasensya ka. Ngam, nay, nasken nga ibiyahe kidan. Kasano nga rodon para eh. Awan pa'y napasadaak. Ay na, kit awan maaramida ka, pare. Siyak mati pinili da. Wah, da kayo pasaheros. Iti jeep ko ati pagluganan nyo. Adda sakit ni pare Tumay at Isew. Abangan no idong para ti jeep na. Ay, Jesus. Yakit hindi ta may pagpagapare. Ay, awan sakit ko akisiw. Amangan mo sikat at sakit na akisiw. Di ta ka man lang eh. Ayan tinapasada am Daryl. Iintriga madagusan tanay. Awanin ti makmakanta dito balay. Dito'y laang na. Tarya at 30 pesos. Daytoy laang tinapasada am anagmalmalam. Ayan din yung awan na pasahero. Anya anayaw awan na pasahero asasawam. Awanan din mga naglugan iti jeep ko ta mabuteng dam. Anya. Ala, yung kapay lang umutang ka dagiti karuba iti kwartata. Ay, mabainak lakit di amapan umutang iti kwarta. Basol mo matlaang no awanin ti aglugan iti jeep mo. Put-put nga may dagiti pasaheros mo. Oh, anya nga ita? Anya nga rudan nga iti kanenta? Ika nga ron umutang iti tirsina. Ay, manjak! Agawidak pa ilaang ijay balay danaan ang kau. Ay, apay ngay. Jak kayat ti mabisinan dito'y balay, Daryl. Bakit pa nga asa eh? Hindi nakpanawan Agsubli aktulaangan, no naglimpyon ti ulob. Leksyon kan kada ito'y nga aramida. Agbalbaliw akong bakit. Basta di nakpanawan Mailiwak kan ka, di ka makita. Ay, di nakmalagdan, Daryl. Ipakitampay, ti panagsing-singput mo. Woy. Pagsingsingput ako. Nakamiris akong bakit. Diya ako nagaramid iti maday. Di nakpanawan Please. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Agsarita taman iti naawang, Milaw. Apay ka di tatang? Nakita ka, nagkuyog kayaw, kini Ilay, ijay taltalaw ni di malam kalma. Ano tinarabit yaw, ijay taltalaw? Anya laki ni tatang. Nagkuyog kami ayamay kinilay. Ay, di ka naglibak, Milaw. Nakita kayaw, nagkuyog. Ano tinarabit yaw, kuna? Akwa.
nagsarsarita kami laang, tatang. Agpudno ka man kanyak Milaw. Babaim ka din ni Ilay, abalo tinatay. Saan ko babae ni Ilay, tatang? Napasig kami lagi itong galmaysa? Ay, di ka agaramit iti may kaniwas, Milaw. Daakis ka laki di ka ni si mga asawam. Ha? Sapay masil-masilan ni si mga asawam. Kapig sa laki, day, tidanog na. Anya? Itay kapay dito'y salas apo manag na Ilay. Apay aya. Di daklatan ni kaskaso, nanang. Apay Ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, ta ibagak ti mapalpaliiw ko kan ka iti kalabas. Ha? Nakita kayo kin ni Melo idi na minsan nga aldaw, Ilay. Nagturong kayo iti kasabaan. Anya. Anya tinarami nyo iti kasabaan kin ni Melo, sungbatan na. Nanang. Anya kinarami nyo iti kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan? Nagbayag kayo iti kasabaan? Nanang. Ay, madiday ta nga arami nyo, Ilay. Intun kwan. Maamuan ni si Mang nga relasyon nyo kin ni Melo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga lang, di cellphone ko. Itin mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanyak. Antay bakit? Gasam, cellphone laengan ti igamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabali kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmet iti cellphone ko. Anya games? Kaklapat yan. At dalakit di ka-text mo a babae. Awan, bakit? Bakit? Ha? Talaga, mate. Awan ti babae si Mang, bakit? Tsak maramid day ta. Kapay nga burido ka, Milaw. Ay. Makadlawa ka. Awan matig igama cellphone mo ita. Diyan makontak nilay, tatang. Makita? Ribuar mo't laang tipod daw. Ang babae ni Ilay. Nagayatak ko ng kanilay. Gusto pang panunod ako. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang. Ay, makamo ka. Numaamuan ni si Mang at na babae. Sigurado nga ibadag na. Dahil ta dipay garupam. Tatang. Ay, punak mo saan tan nagkita pa hindi ka kasabahan nilay. Or-oraya ti text mo. Ngam di ka mo tin ag-text kanyak. Inala nga ron ni si Mang Kisil ko. Nasaan ka nag-text kanya? Saan ka di asaritaan taas si kati umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, nilay. Kasta akmat kat ka, Milo. Mailiw akmat din kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Agmalmalim tan dito kasabahan. Si Mang. Nay, si kamagayam tatang. Kasla dapat padaan naman. Pero, urayag ni Milo, tang. Basta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo. Di mo tinagaw-awid, tatang. Ay, mga makumikumlaang hindi taltalon. Ha? Makumikumlaki di dayay, ngagmulmula iti taraw. Anya? Masansan mo tayo, di pa nagkuyog yung ni Melo, Ilay. Pagkunaan nyo mo't nanang. Palpaliiwag amin agaraw mo, anak ka. Ko ha, nanang. Kasano numaamuan ni si Mang Dayta nga aramiden niya? Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na. Kat panawan na ni si Mang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dito apanagayat ko kunkwana. Naglaing ngamin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo. Apa ito nyaw? Kasabaan ti ayuyang yukin ni Ilay. Anya? Nakita kayo di na minsan nga aldaw ije kasabaan. Ay, shh. Di mo pigsan tiyak sa auto nyaw. Abangan no at kasabali makangag. Nagsiglat ka matan, Milo. At dala nga rudan si Mang mo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nagsingpat ka matan nga asawa, si Mang. Nay, Tonyo. Apayan ako ng dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso ang makunak ang nagasat ni Milo kan ka. Wen, Tonyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagat nga agpaiso ni Milo.
nagagit nga agmula. Milo, mapan ka din agmula, ijay taltalon. Wan ba kay? Kuna ngamin kanyak ni tatang, mapan ka agmula, ijay taltalon. Iso pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam, ijay taltalon, lakay. Agduduma. Ay, ha? Wan ba kay? Agduduma timulmulak ijay taltalon. So, kanayon na ijay taltalon. Ay, mayat ka. Anya ti mayat pa kay? Naghanas ka di mo lang ti agmula, Milo. Uwan ba kay? Nagganas na talaga ti agmula itinatay. Nang runa, no apitet ton dagiti bunga na. Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adun to ti apitem, wine. Uwan ba kay? Nagmalmalan ka ba, iti balayaw, milaw. Saan ka ba't ang napanigitalo na nagmula? Tanda ka din pagpagayo ka ni Simang tatang. Nay, adaya ba't timbaga ka ni Simang? Saan ko pa nakasarsarita ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti ibagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumay, amapan kag bulmula iti taltalon. Saan nga nga taltalon ti pagbulbulam? Hindi kat iti pa'y kasabaan. Rajak ibaga ka ni Simang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito, matakwatan na ti palingar at aminin yaw kanilay. Tatang. Apay ngay, Milo. Ita ka lang agparang kanya. Kailiw ka na, ngamnas ka ti panagan na ilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga matakwatan ni bakit Peter aramidin ta. No talaga matlang ay ayatin na. Sinaamo ni Simang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin natin kaya't mo mapasama? No kasta nga rod, di na kay ayatan. Ayayatin ka. Manunutog lang, ngunit di posible mapasama. Anya ti kahit maasawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnokan ko na ti amin. Anya nga tati aramidin ta ilay. Imbagak mo tin ang panawam laangan ni Simang. Aklunag. Ay ayatek pa ilang ti asawa. Anya? Hindi ka mandanagan. Kapot ay ayatin ka mahit ilay. Milo. Agtali na rin tapay lang dito kasabahan. May iwan na talaga nila. Juan, Milo. Agtali na at tapay laang ti kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, di mapaspasama. Sima? Amok, tatang. Amok mo ilagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagunget ko kan na tatang? Ha? Ano ti kayat mo asaway? Adda planok nga aramidan, tatang. Yeah. Sigurado ang maibabain da adwakan ni Ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Simang? Agin si 50 kaila ita, tatang. Ngam, adda nabukal a plano. Anya ngay day ta, Simang? Makita yun to, tatang. Sigurado pa babay ng dadwa. At dataman na dito kasabahan nga ayuyang ta ilay. Juan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Juan. Nasa magday ito lugar. Isong awan makakita kadata. Juan. Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka dayta, Milo. Talaga? Juan, parakan ka di kinapintas ko. Siga lang, hinanaki itipiyag ko. Ay sos, sa dino ngayon ti ayan dagiti kawusta ilay. Ha? Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino nga itinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Oray siya, awan mo't nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramidon ta, Milo. Saan ta motin ang napuputan nga ada nangala iti kawusta? Kasanuta pa yun. Lamo-lamutan nga agawid. Sana mabalin, mabainak. Nang ti aramidon ta. Siya! Tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay. Simang. Simang? Nagalas tilangayo alamo-lamo dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! Ay, kababain! Amoy yung magkayam ti agbaen! Kwa? Hoy, si Camilo! Sakbay nga agsinata! Daytoy pa'y ti para ken kaka!
Anday ko, kinuktaram ti, anday, Guguram! Kat manipot ita. Agsinatan Milo! Ay, pakawanan lang sinang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, tilak ko mapanawan. Ay, anday ko. At dun na kayo ni Tida ito'y ababaim! Ti amo yung ata? Diyak amo aditi kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan lang. Tilak isinsina. Pangasip. Bueno papagayam, itan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Agbusog ka na imbaga, saryo lakay. Naimas di si daon ta. Bulalumot ngagpaiso ti sidain bakit ay naggana sinjaw. Pangpapiksa day ta, lakay. Ay, nagmayatay. Kanayo na anapig sa ngagtrabaho no kanayo na naimas ti sidain. Ay ayaten ka ngamin, lakay. Iso apag sidaan ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan ka laeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa Ala, mangan ka nga rodan wan. Tay nakagdigo sa. Anya? Apay adi ka makigit na mangan kanyak. Bakit? Sa anak pa yung mabisin, lakay. Muna kalatan, wan. Lumampas ka amangan. Mapankan, ije silita, wan. Anya ti aramidak ije saled, bakit? Hindi ka nagdamang. Basta sumarunukan to, tay nakagdigo sa wan. Nay, nakaisam ka madlatan nga oray awan is-isa naman pari sa riyaw. Kwa, ay. Amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manain ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo ka di maglanggay bunaw pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahil ta kamal ti among ibaga. Saryo, lakay. Ay, Rima, bakit? Paro, teman dagiti buok iti kilik-kilik, saryo. Anya, rabi agpaparot ka iti buok ti kilik-kilik? Sige na, lakay. Nagatelingaro ti kilik-kilik. Ay, manjak. Agbayadat, maawan makunam. Anya ko matibayad mo kanyak. Dahito yun Manjak. Makabanlog dahi ta. Alan saryo lakay. Aglailo aklaan, di mo pa'y kayat. Ay, huwanan Rima. Mudtuyan dahi ta pagparot iti buok ti kilikili. Apay ngawan dagiti anak ta, bakit? Imbaon ko iti ayan dananang. Nay, apay ngay. Kababain mo't no kanayon dalatan iti balay dananang mau. Di mo pa'y kayat? Tapno to hatalaan nga dito ibalay. Anya? Lakay, sakloten nakman Hindi ka ba nagpasaklot, Rima? Nagdagsan ka? Anya lakit din dito asawa kaya. Aglailo aklaang mo, di na pa'y kayat. So, pa'y naglukmag ka, bakit? Kas lalo pumlaan ti kadakkel ti bagay. Nalabis ka mo't ng sasao. Nagseksi ang tupay. Ala. Bumabangan bakit? Sa bali man nanti kayat mo mapasamak. Ha? Apay nga may napagparikutam ti asawang pari saryaw. Nalailo launay ti asawak pari Jess. Di kad nasayaat no nalailo ni bakit mau? Ay sana all. Makabannog pari Jess. Anya, si kapay ti agsurindar pari saryaw. Nagado ti paparamid na kanya. Anya ngay dagita ngay paparamid na. Agpailot, agpagabot iti buok ti kilikili, agpasaklot iti nagpaot, anya, sapay kasla ng baan ti bagina. Nakalukluk mag, ay anusa mo na pari sa riyaw, nagsiksimat iti ka ubingan na, limok maglang iti naganakain, angam na pintaslatan ni bakit mo, paray. Nalakalang asawin ti agan anos, pari Jess, di mo nga min ammo ti ugali ni bakit ko, ha? At damot pakaruan ni Rima no mamingsan.
Tananta aya. Mapantan ijay silid. Ay, malaldawan. Nagpudot ijay silid. Urayan ka, sayo. Ang damot electric fan? Manjak. Umahikan ko nakmatang! Aneko. Apay nagkundot ka nga eh. Pa-importante ka pa lang, sayo. Mapatakit din ijay silid. Ay, sa bali ka talaga. Tangat aldaw ka. Ay! Rima bakit? Simang petakaon. Di nakasidgan, saryo! Bitugan ka! Na. Bad mood ka ita, bakit? Apa yan? Jak kaya't ang makita ti panagrupropam! Kas kalatit balang! Anya laki din ni Rima. Agunget ka man ang ngawang gap-gapo na. Umatayo ka sa iro! Na, sino katamatan iti sa iro tinagan ko, Rima? Nagalas ka lalaki! Day talang ngipan mo tinapudaw! Nee, apa yan bakit? Anyat naknakan mo. Apay akaguran nakmanahin. Pumanaw ka sa iro! Di ka kaya ta makita! Panaw! Apay Rima. Awan panggapyon ay awid dagiti anak yaw. Di damat kaya ti agawid di balay ni nana. Kaya dapay kano ti agnaw diti balayo kani tatang. Mangtod kayo nga ron ay di pagkatang ko ini kanan dagiti innam nga anak yaw. Awan nanang. Makamo kayo pa'y lang kadagiti anak niya. Kay kayat da kano diti balayaw. Taadda nagdakkel a telebisyon yaw. Ala, may at matkit din no adda da diti balay. Tapno adda kadwami ken ni tatang yaw. Wana nang. Rima, mabiit man laang. Apay ka day, nanang? Sabali nga minti madlaw ko ken ka Masakit ka? Saan? Awan sakit ka. Unangam na pusyaw day tarupam. Nagtadumpay dagiti matam. Tila madmadlaw yun, anang. Sige, agawid akon. Katda kayo pa'y lang ti makamo kadagiti anak may. Ay na, nag-cute ka. Saryola kay. Naa, kaguruguran na kalangit ay. Kita, ibagam na nag-cute. Ay, di ka maawatan, Rima. Yes, sidag mo man taping-ping mo, lakay. Apay tiping-ping ko. Basta yan si dag mo. Sige. At tiping-ping ko, bakit? Ay na, kas laman sana si ping-ping mo. Anay ko, nagsakit. Kaya kinagat mo tiping-ping ko. Anay ko. Nag-cute ka nga, min. Saryo, lakay. Anya? Ha? Ni, apay nga dul-dul o kamutan. Nabarangak, lakay. Anya? Nabarang asasawam mat. Masikuga. Anya? Tinawan lakit din ngagsikug ka, Rima anak kaw. Nagadaon dagiti anak yaw. Binarang nak ngamin nila kay ko, tata. Isu ang masikuga, manan. Anya binarang asasawam. Anya nga ron dahita si Kugmaw, anak ti Inkantaw. Tila ngamin madmadlaw yun. Sana dahagas ti agsikaw. Ang panunutan nyo kumamit at masakbayan dagiti anak yaw. Maikapitong taon dahita si Kugmaw. Kabailan yun to pa'y nga taapagadalan dagiti anak yaw. Kabailan to tatang. Anya kabailan to asasawam. Kaasin to lang dagiti anak yaw. No saan nyo ida mapagadal. Tatang. Dahil talaga aramid iti ubing kaya aramidin yaw. Imbag kumamit no adda na saya na pagsapulan yaw. Ay, seryo lakay. Sumango kamot Kalbit ka manin, Rima. Magdakkel lang arudan tachan mo. Alan sumango kan. No, may kan seryo. Pa-importante ka manin ako na ako. Manja. Ay na, hindi ka pa ila. Basta, manja. Ay! Naging pismet ng talapayag mo, pari Saryaw. Adda manananggal, pari Jess. Ha? Nakakita kami ti manananggal, pari Saryaw. Nagapo ni Jebalay me. Anya? Ni bakit ko ti manananggal? Manananggal ng lakas. Anya? Naibus ti pingsak. Gapo iti dayja ang manananggal. Kaya't ko tinalumamang Saryaw. Ang kakatayak. Pangalak nga itinalumamangga. Kat saan pa imot pa nagmamangga. Basta, kaya't ko tinalumamangga. Sa bali lang na prutas. Tanay, sana pa nagmamangga ita. Basol mo na maalisanak. Sa dino ngay nga ruti pangalaki tinalumamangga. No kayat mo,
Kailangan nalum apapaya. Manjak! Nalum aguyabano. Manjak! Nalum atis. Manjak! Nalum abayaban. Manjak! Nalum santol. Manjak! Nalum kaimito. Manjak nga rod! Jay lang nalom amang gati kayat ko. Ay, anya lahid din aya. Jay paimot awan ti sapulam. Kuraon ka no awan maitan mo kanyak at nalom amang ka. Nagimas ti bunga ti Chico. Ay sos, pinoros mo magdan ti bunga ti Chico kasinsin Rima. Makabang panganak namin iti Chico kasinsin Joan. Sapay aginaw ka kasinsin. Di pa'y kat matayin tapoon ti Chico. Katpatyam day ta kasinsin Joan. Sumangam kasinsin. Anya kumangay ti pang sumang ko kasinsin. Ayos buwam ti poon ta Chico. Tapno saan amarsaak. Anya? Umasidag ka man, lakay. Nagdak lang arudin dito abay mo. Masidagan na pailaag. Yasidag mo man tapingping mo, lakay. Abay ti pingping ko. Basta yasidag mo tapingping mo ko na. Sige man lang. Ay na, nagmayad a pisil-pisilin ti pingping mo. Anay ko! Abay ang kinidal mo ti pingping ko. Nagsakit. Nagtaari ka, lakay. Kay kayat ka. Ay, sus. Sasamad yung pag-inawang makay. Yasidag mo pa iman, di talapayag mo, lakay. Ay, manjak. Ang mga nulapigusam. Nasakit. Oh. Apay nga umis-isam ka ipag-joan. Kasano, si Kamatan ti pag-inawan ni Kasinsen Rima, bayaw. Ay, wan na rod. Dumduma nga aginaw ti kasinsin mo. Agkabil. Ala, ano sa mun bayaw? Talaga akas na ti aginaw. Nagkatuwa ka ginawan. Sabay na asawan. Sigurado akarpropam to di anak yo. Tas sikat ti pag-inawan na. Pumanaw ka! Saryo! Di ka kaya ta makita! Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Bakit? Basta di kan kaya ta makita! Pumanaw ka di balay! Nagbangsit ka! Anya lakid din aya bakit? Nagdigos mata. Nagbanglupay ti sabon nga inusar ka. Di kan kayat! Pumanaw kan! Nagalas ka magta! Anya aya a klase ti sairo ti kimpet kan ka bakit? Kabusor nakmatan. Di ka pala pumanaw! Anay ko tinanog nakmatan Rima bakit? Ay, nagsakit. Pumanaw kan! Ala, panaw! Inagsapulan ni Saryo, nanang. Pinagtalaw mo, itasap sa pulang matlangarot ti asawam. Ay, nanang, mapukag ko ti limbog ti panunod ko na mapukag ko ti asawag. Pangsapulang payan ka ni Saryo, ha? Doan nga aldaw adyak nagkikita. Basal ko, nanang. Ay, urayom ano kaya't napay ti agawit. Pagin inawak ngamin ni Saryo, nanang. Iso na ibagak tikas dyan. Ita, sa pulak matlaang. Ang babawi. Agawid kan pari Saryaw. Sapsapulan na ka ni Rima. Di nakngatan kagura ti asawak pari Jess. Nagbaw sigurom tigura na ken ka pari Saryaw. Mawatam latan ti asawa ma. Gaputa aginaw kot nga raw. Ay, nauyong ni Rima nga aginaw pari Jess. Aggabi. Nagsakit er aramidan na kanya. Ala, agawid kan tagsalita kayo pari Saryaw. Kasi mo ti asawang. Aw-awatom ka dilatan. Agyaman ak nga rod iti ka ng pasangbay mo kanya iti balay mo pari Jess. Awanan yaman na pari Saryaw. Kartingam ti agawid, tanay. Mailiwan kan ka ti asawam. Agyaman nagtanagawid ka matlaangan. Saryo, lakay. Pakawanan na ka. Maawatan ka bakit? Pinagtalaw nakmat ngamin. Iso api manaw ako na. Nagbabawya akong dahito sa'yo. Di kan pumampanawan. Wan bakit? Basta di ka nagkabkabil, Saan ang lakay? Saan? I love you, lakay. I love you to, bakit? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ka diti ibagam kanyak, Bining. Rabi iuna yan.
Sakpay nga ibagakin ka ti kagarak, Lerma. Itimplaan nagpay iti kape. Anya? Makakapkapi at namin, Lerma. Dayta ka dila ang tigagaram dito balay, Bining? Ibagak to, lumalpasan nagkape, Lerma. Di ka unay agkanat. Anya? Ako diyan namin may bagaan na saya ti kagarak no sa anak makakape. Iso ka itimplaan na kon, Lerma. Anya? Ay, makapuyat ti ayat. Na ay, una yun dayta, my friend. Amom, my friend. Ano dayta, my friend? Uray jakon ibagakin ni Lerma ngay ayat. Matlaw nanti kayat ko sa Ha? Ba't siya kakursunada nagmat ni Lerma? Di nala kayat nga ipadlaw kanyak. Aya? Well, my friend. Sinayang nan ati kinataer ko alalaki no di nagsungbatan. Ha? No siya ti pagpatpatayan dagiti babalasang diti lugar tayo. Isem ko pa ilaang akit. Main-inlabdan, my friend. Ha? Kas makita map, my friend. Sa anak ngaglanglang amarigrigat. Agree? Uy, my friend. Agree. Katno kasla aglang-lang nga milyonaryo. Iso asigurado nga agayat mo't kanyak ni Lerma, my friend. Kumusta nga igi paspas bukam Bining anak kaw? Maluluoman, tatang. Anya maluluoman? Sinong bata nakakaday? Saan pa'y nga rod, tatang? Naata pa'y laag. No di mo apuraan kaya dati kanwana. Amangan mo ang tinagto iti sa bali ang lalaki ni Lerma. Siyak to, ti pagtinagat na, tatang. Uray puutin nyo timbagak. Kukwak tulaang ti ayat ni Lerma. Siyak laang ti lalaking ayatan na itagnanayon. Magpakailanman at hanggang sa dulo ng mundo. Naay? Huwag kayong madadanagan, tatang. Bahala na si Super Batman. Ay, bahala na si Superman. Napingit ka mga daton ka ni Lerma, my friend din ay. When, my friend, Samboy. Ay ayatek launay ni Lerma. Resyak mat, my friend. Ay ayatek ni Lerma. Ay, ay ayatem ni Lerma, kunak kuma. Aguray ka man, my friend. Apa ay, my friend? Kursunadam samat ni Lerma. Ay, saan mo ta? Apay ko mga kursunada. Sige na ngarulig kag daton kan kuana. Nukas pangarigan ta sa anak ngagdatdaton ki ni Lerma. Pagdatunam ka di, mate? Neighbor, my friend. Jacket ni Lerma. Parakan ka lang ni Lerma. Awanan ti sa balipay. Rabi iuna yan, Lerma. Pagawid mo ni Bining agdatdaton kan ka. Imbagakon kan kwa na nanang. Di napay kayat ti agawi. Tamakikapi kanupay. Anya, nagpuskol mo tatiro pa na no kasta? Isungarod nga mayak dito kusina. Tagpat patimpla iti kapi kanyak, nanang. Mabisin ka no. Nagpuskol mo tanti pa nagrupro pa na no kasta. Umay agaram, agpatimpla pa iti kape. Nanang. Pagawidom kit din. Ta isupay amang irarit iti kape. Ha? Ilagbaba inday taat-tao. Naibos mo ti kape, Bining. Mabalin mo ti agawit, tani rabi iuna yan. Agyaman ang ngarod itinay sa kape, Lerma. Saan ang ngarodan niyag bayag? Agawit ako. Lerma, kung tara mo no di na pala kaya ti agawid. Makapungpungtutin ni nanang. Agawid kan, Bining. Umayak tumanin mo rabi, Lerma. Idarirag kumanan ti ayat ko ka. Ha? Ay, kwa. Kapay ka ti, Lerma. Awanak no rabi, adda pa pa na. Saan ino ti papanam, tamayak, Mike? Anya, ay sana mabalin, Bining. Agawid ka kitin. No saan pa ila pumanaw day ta lalaki? Ha? Makaraman kanya. Ala, agawid kan tani. Agungutin ni nanang ko. Kuna na lang day ta, Lerma. Anya, agawid kan tani. Makaturturo kak matan, Bining. Saan kumaan natangkan ti ulo? Ay na, awan babain mo, Bining. Nay, apay anay bagam kanyak day tama ng dunita. Saan mo't amapan agdaton ter aramidam ije balay da Lerma? Mapan kamot kanu makikap-kape. Anya laki din ni manang dunita. Ay naapo, Bining, awan babain mo no kasta. Makikapi aklay. Ngam ka babain deta nga aramid mo. Ingkakit din makikap-kape iti balay ti babae apag datdatunam ay naapaw.
nagmayat tupay manang. Sa maisa, agbalintumot laeng asawak ni Lerma. Anya? Wen manang, puutem to'y kurak. Iti saan niyagbayag? Song batan taon ni Lerma ta ayat kaw, kat agkalaysa kami adagusay. Naimbag nga oras mo, nana. Naimbag nga oras mo matsampo. Adamat imat mo asabong. Nakadakay dito asabong, nana. Anya? Para kanyak day ta asabong? Wala na, nginginaan asabong na gitaw. Ay na, ay. Agyaman ang abarok. Ay, ada ka din ni Lerma, nana. Umay ko kumapasyara eh. Ada ijay silid na Mabitlaang tay nakayaban ti anak ko. Anyat aramidam dito'y balay, Samboy. Sana kung nagpalpalikaw pa ikan ka. Ay, ayatan ka, Lerma. Anya? Amo, pinag-ibig nagdatong kan ka. Ano madamot mariknak nga ayat para kan ka. Samboy. Sapay la pumaata, damo ka imudingak di tapusom, Lerma. Jak namnamaan nga agayat kamot kanyak, Samboy. Nabayagan ang marikriknak daytoy nga ayat para kan ka. Mabainak lang amin idi amang ibaga. Anya? Sapay la kumaata ayatan nak, Lerma. Napudnuakan ka. Ay. Agnidam ka, Bineng. Amangan mo ada sa bali nga agumok iti pagumumukam. Sikan tumatlat agbabawi. No ada sa bali abilit nga giso iti umaw. Anya dayta umok nga ibagbagam tatang. Kunak man no nalaing ka makaawat iti naunag asarita. Di mo matgaya maawatan dagiti magbagakan ka. Tatang. Hay, maperdi ti bagas no agkapoy-kapoy ka. Anya maninday ta abagas sa sasawon tatang. Tuktukan ti sa bali abilit di na po daw abagas. Talaga di ka maawatan tatang. Nagkiro kayo kasarsarita. Baka mo ka man langin, Bineng. Agsangit kan tulaing ngayon, no awanin day ta abagas. Anya? Sa dino ti papanam, my friend Samboy, nakakurma ka, Mike. Ha? Ay, kwa, di talang, my friend. Sa dinaw? Di nga ron. Ibagamaw no sa dino ti papanam. Tanay, nagkurma ka. Ay, sus, nagbanglo ka pa, my friend. Kaya't mo amaamuan? One, my friend. Sa dino ayat ti papanam. Mapanak dita balay da Lerma. Ha? Anya taramido medyo balay da Lerma. Inak arman my friend. Anya? Ay, dadahil ka din ti ulaw, my friend. Amumot na pagdatunak ni Lerma. Ita? Agdaton ka matkin kwa na? Sana dadal ti ulok, my friend. Agayatak mo't ka ni Lerma. Ay, di nakrabakan iti kasta. Agayam ta. Wait, agayam ta. Anyang kumpormi, ano asino ti pilyan ni Lerma kadata? Anya? Aw, apay analpay ti abaga masimbang pa Bineng. Traidor da dya tao. Asino ti traidor? Traidor da dya asambaw tatang. Ne, apay anay bagam day ta? Kapot agdatdaton mat gayam kini Lerma. Aya. Uwan tatang. Just kita dya tao. Traidor da dya gayam. Awan babay na. Daytan day ibagbagaken ka, Bineng. Amangan mo ada sa bali abilit nga agdiso iti umok kat pimod na. Panagkunag kat seryoso nga agdaton ni Samboy kini Lerma. At iwan na ka. Ay, sana mabalit tatang. Diyak kaya't niyagtin naglaang ni Lerma kini Samboy. Ayaw kaw. Apay, Bineng, ading ko. Nabartag ka, bigbigat. Nasakit tinagam ko, manang Donita. It hurts, you know. Na, apay, anyat pagsaksakitan tinakam mo. Nasakit tinagam ko kini Samboy. Nasakit na talaga. Ukwag lang ni Lerma. Ako lang. Oy, sika, Bining di ka man umay dito'y balay, taawam mo laang sir-serbi dagiti bagbagam. Anya? Imbes ko mga ipakitam ka ni Lerma, ti kinapingat mo nga agdaton. Saan mo? Taday tala agbarbar ti aramidam. Marang. Saan ka mo ta seryoso ka ni Lerma? Ingkalaang makikapkapi, ije balayda. Ala, agawid kan, tanay, adupay ti aramidan. Di nagdisturbuan, nalawag. Sayang. Sayang nga talaga, tatang. Anya ti sayang. Ay, jak nakasarita ni Lerma iti napanak kiji balayda. Ibagak kumakinkwana nagbalbaliw akong tatang. Tukak. Apay man ng tatang.
Hingkakit din ipakpakita kin ni Lerma na bartag ka. Ha, kasanungay nga ayatin na ka, no nabartag ka man amapan makisalita kin kuana. No talaga nga ipaneknek mo ang nagbalbaliw kan, daytay saan ka nabartag nga agdataw. Kan saan ka makipangpangan kan agtimpla iti kape di balayda. Ay, nagadumanin day tang ibagbagayo, tatang. Nagpasumat ti bagbaga ka, sika tinagadaw ti bagbagana. Anya laki din ni tatang. Urno sa man ti bagbagay biling. No agdaton ka, seryoso ka, saan ka amapan ka lang makikapkape. Sikati kayat ko para iti anak ko, Samboy. Basta ka din, Ana? Wan barok. Jak kayat day di abining. Umay la makikapi diti balay. Anya? Ibaon na kami pa nga agtimpla iti kapi na. Rinabi nga umay makikapi. Ibusan na ti kapi ka na sukar me. Ha? Nagpuskol ti pa nagropro pa day di abining. Jak kayat ti ugali na. Ana? Wan gayang barok. Uraya mo ni Lerma nga anak ka, ha? At dabiit nang iba unak kan kwa na. Ay, uy, Nana.